Alright, fourth day. Amo ang agenda karon kay tour package nga Kyoto. 10 minutes walk to bus station ato ang pick up. Weather karon 12 degrees, 7:20 sa buntag. Sa Philippines na sa 6:20. Okay, advance mo sila 1 hour. Hi guys, abot na mi diri sa Arashiyama and CR sa dami. Namusod na. Right. Nawa di ay. Ako daw na misud guys. Siya ako ang kinder field trip. Pas-pas kayo lang ko ang guide guys. Bilhin saan. Wa mi naghitek gahapon. Madadarang man ang tugnaw sa kuan sa Osaka karon na ami diri sa Kyoto. Ang countryside nila ba? Wa tugnaw ko guys, wa mi gahitek ni Aliyah. Siya wa sa gahitek pero na siya ay cover jacket ako ay nani lang. Dali ay nani dali. Katugnaw. Ano? Tugnaw siya guys. Tugnaw jud. Amo init man ron. So okay ra. Guys, ang tour guide. Pas-pas kayo lakaw guys. Ay, ulan. Hi guys! Mission ako sa family. Tenryuji Temple. Ano siya? Nagbulig. Nadran Temple eh. When we wake, Wow. hear the birds and see the sun. It's white. Dark lagi ang Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Ano, luta diri eh. Luta tambay diri eh. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need Tugnaw na kignaw eh. Tugnaw na kignaw. Number 10. Guys, abot na mi diri sa Kinkakuji Temple. Yeah. Tapos siya diyan. Ito ng golden pavilion. Golden Pavilion. Adong na misud. Magdali mi kayo mo ang kuan, dali kayo mo lakaw. Mas kayo mo lakaw guys. Mag-goodbye. Ay. Yan
better ran kay nasa 8 baga na kanya yung suot pero lapos gito na huwag na grabe. Kasi maginanik mo lapos. Guys, awa mong tour guide. Dali kayo siya makalakaw, guys. Kaubos liyan. Tao kita ka pa yun yung picture, so padong mi sa Ninninzaka for the backline mi guys. So padong dito sa Ninninzaka sa ubos. Ingon naman tour guide nga diba ang sa Starbucks kay green color ilang signature color, wooden color ilaha. So mo daw na Can I have Starbucks ito iyang nalahi daw. So yung ma-recommend kung anong diri. No, it's Monday today. Gani, limited kay oras. Mga 2 to 3 days niya inyo nito yung kontanan. Okay. Ang mag-tour ba sa office? Dali ka ayong oras. Hindi mo ka pa. Uling awal mong view. Ka ma-enjoy. Here, guys. Tayo. Kaya. Kaya. Box. Update kay dali na guys. So na namin sa Inari tugnaw ay diri. O tigtugnaw mo ani diri. Ayaw pagsalig na ay okay ra. Pero mo ang advice diri sa mo advice. Tour me nagmo karon nag-tour me. Paspos ka ay paspos king limited time na sa